tayo. Sige, ang buntag mga dong mga day. Bay, asa ta karon? Dire sa Natidasan City. Sige, na kami diri sa Malay-Balay pero dito sa outskirts no. Sa Natigasan. Oh, mana. Nagmata kami sayo mga alas 4 padulong dire. Pila ka oras ang biyahe? Mga 2? 2. Ug tunga. Oh, medyo layo. Oh, magkita kami ng mga tourist spots na ay mga hikes, na ay prison. Ambot kasi makasulod kami. Nakakaon ko ani dito sa Vietnam ang rambutan, pero mas lamig pa jud diri sa Pilipinas. Ilabi na diri sa Bukidnon. Kay gikan ni sa ilang kahoy dito lang sa likod. Kabug na diri. Pero mas lamig pa jud diri sa Pilipinas. You wear me down. My actions won't be forgiven. When we first met, a simple text. Sige, so nakahappy na kami diri sa Malay-Balay Freedom Park. Di ko ganan mo jogging diri sa Pinas kay sobra ka init, pero diri pwede man kay bugna. Selfie pag may time. Sige, so padung nami sa Valencia pero mo-count sa kami kay wala pa kami nakapamahaw. Count kami sa Carinderia. Kunya, pato kami sa Valencia na ay sana dito Lake Apo. Lake Apo daw. So, tara. Ayo. Tagbalay. Ayo. Tao po. Beef steak dili. Di siya beef steak. Beef na sabaw. What? Diri sa akong too ang saginghan. O diri sa wala ang rice field. Sagingan o kanang coffee. O coffee pod. Ang gamay na tanom man na. Coffee plantation. Sige, kaapot na kami sa monastery. Diri makita nato ang mga monk. Siguro simbahan. Ah, mo ni siya, nindot. So, para asan ni siya? Mo na siya ang church sa mga monks. Sa mga monks. Diri sila nagpuyo? Diri sila nagpuyo. Then na sila yung farm diri. Ay daghan mga livestock ko nila mga buhi. Livestock? Sa mga livestock diri, mga baka, kanding, baboy, pabo, manok. Kanding na may bang? Reminiscing about the night when we first met. Little by little, you wear me down. Naghapit kami dire, dali lang sa Nasuli Spring Resort. Magtanaw kami sa spring. Kung nindot siya or dali. Oh, bantay. Ang pigadiya. Apil daw siya. Unsa nga man nimo? Si Sarah, sige apil ka. Taista. Sarah ang mermaid. Ayos, nasuli. When we first met, a simple text. Mari ako ikuha. Dito ang dagat. Palit kami og pinya karon kay super ka tamis daw. Tapila mga 30. Tamis na siya? Tamis tayo. Ilawi lang bitaw. Oo. Tagpila? Pila? 3 3 for 100? Grabe, brato oy. Dato mula. Og tamis pa. Tamis yun. Sa duol gikan. Sige, salamat. Tamis ha. Tamis. Kaunta? Tamisan ba? Yeah, hoy. Sige.
naman. Sige, sige. Ikaw, magkaon ka? Man ako, Sa'yo mo na na. Ganina ako tao. Uwe. Wala na. Sige, salamat. Salamat po. Sige, naanami sa Lake Apo. Dari sa Bukidnon. Tag 50 ang entrance fee. Dito sa Picas, tag 25. Kung gusto ninyo mo sakay og boat, padulong sa tunga, 330 daw. Sige, nindot kayo diri, ipalupan nato ang drone. Tagpila ni siya? Tag 200. 200? Oh, Kuno sa 35. 35? Dapat 100 na lang, no? Oh. Abi na ko kon ba sumbutan. Gamay ni siya. Oh, jeez. May unod. Naa. Bus kaliso. Sige, kulas kung ikaw ang nagtanaw diri, mao ni ang mga fans nimo. Kay ikaw daw ang first na naka-promote diri sa Lake Apo. No? Makita na mo ta sa YouTube ali. Kabalo po sila magilanggo. Sagad sa ila ba? Sige. Muna kami. Salamat. Happy nga. Sige, diri kami magsuri-suroy sa mga resorts. Magtanaw lang kami. Bisan nasa, muani ka diri sa Bukidnon, makita nimo ang mga resorts. Diri sa resort, 1.5 ang tambayan, cottage. Kung 1.5 akong bayad, diri na lang ko magtulog. Kaya di na ako maka-afford sa room, sa kwarto. Mahal good. Sige, so nanami diri sa Carinderia usab. Account kami. O siguro karon muli na kami tungod kapoy na. No, kapoy magbiyahe, magsuroy, nag-ulan gamay. Sige, pwede ko magsulat sa ubos kung asa ang akong next destination. Kaya wala pa ko plano kung asa. So, salamat usab o amping komentanan.